Hala, uy. Asa na maron siya? Lamok naman tao kung pinakabot. Uy, tugay. Ay, paano? Good set ka na akong regalo si mga babe. Umot eh, babe, oh. Wak may chocolate, babe. Ari sa tasapan. Let's go, babe. Butik ka may, babe. Wata lang ko, babe. Okay. Ano kong pan? Good set ka na akong regalo si mga babe. Kasama na akong naon. Sakit pala to. Hinta, magustuhan hindi mo akong regalo sa ima, babe. Ako guning gusto mo klibon. Kuha ko ng mga kundi. Ayun kay budget. Ano, babe? Siya, gamay na lagi ni siya kuwang. Glagot lagi ko, uli lagi ko. Babe! Teh, katugay man mo. Binihar kong ginuwad. Ipamanak na kong lamok diri o. Nagdawat akong skin. Kinihara ka diha? Ay, kumalaka, babe. May score, yung kunin mo ron. Hi, babe. Babe. Lukas sa tada ko sa babe. Siya man namin yun. Naku po mga. Kaya ba ano ba kasi kong trabaho biya nga maskom, di ba? Kung ano nang paano ito? Di pwedeng mataga-sugbok. Asa na maron akong chocolate? Ay, nagsuko-suko, babe. Asa na maron akong chocolate, babe? Ang ka-blooming, babe. Ay, kastanan. Chocolate sa babe. Ulit? Good shit yun akong chocolate, babe. Ngamin na siya, babe. Lami, panis sa imo, ha? Naman, gusto ka matanaw? Sige, babe. Alok sa basta gamay. Unya na na, babe. Ha? Unya na. Chocolate imo ko na. Chocolate sa babe. Why problema? Good shit ka na, babe. Good shit. Talikod sa kamay, talikod. Tay. Wag man di ko chocolate dah. Paan naman ni? Good shit ya bang ini good shit. Okay na ni, okay. Close your eyes, babe. Yan na. Teh, glagot yung kunin mo, babe. Ay nga ako pagsusuko, babe. Baon na biyak ka nga dagang ikot padagang business. Sana man po nang raha rata dito nangublas. Apa kay toy uling na ko ito pound slite. Slita ko dog ma. Ngandam di ko si muha nga. Nakahata lang ko gift ni mabis anay Valentine's. Saan lang po ka? Good shit ka? Halo ka tagamay eh. Saan man ang buhatan ay? Ay babe, sulapan ni mo ron babe ay. Halo ka tago sa'y? Uy, saan na? Asa man bulak ko gan chocolate? Chocolate. Good shit ka na yun. Nakarad din sa kulo yun. Hindi na, babe. You and I, we're like fireworks and symphony. Love you, babe. Salamat ni babe. Asa man chocolate ni babe? Chocolate. Babe. Ikaw, mapasaylo ka na yung babe niya. Nakudan man tindahan ng chocolate, babe. Ito na ko bikirin. Okay, naghapon na siya. Good shit, babe. So, alap ka ni babe. Iparis na magpamainit ka buntag, babe. Ba, nakaunsa ang regalo sa mga. Ini chocolate. Wala, babe. Unsa man na, babe? Hindi po na sopas. Ba, nakaunsa? Good shit ni babe. Naunsa man nakudan mga chocolate ng tindahan, babe. Oh. Okay na, babe. Mabusog gani nga itong chocolate. Makadaot to sa ngipon. Gani, babe. Mabusog gani. Pwede ka di ka mamahaw. Kita ni kami ba? Enggak man na. Eat the chicken. Lamig sa to, babe. Good shit, eh, babe. You and I, we're like fireworks and symphony.
na, babe. Asa man ta? Hibaw na ka. Tara ta. Babe, good shit, di ka lawas. O, siksiki ka. Putang kubig ko, kubig. Balon di ka sa langit, babe. Sorry, babe. Kubig kagay sa na kubig. Sorry, babe. Ano na? Babe, barog babe. Nainsuyan ninyo kita yung kabib. Ready na ka, babe? Oy, ready na ka? Ah. Shit, ka dito. Babe. Shit, ka, babe. Babe. Kita ka ng hotel, babe. Magunsa man ta diha, babe. Ay, nagbungutan na. Kibaw na ka. Good shit, ka, babe. Nagkuha yung class ng hotel, babe. Balag late na tong pag-celebrate ng Valentine's. At least, special na turong gabi una. Atong gabulhaton ba? Yeah, ito ka, babe. Babe. Yeah. Yeah, rakuan, babe. Good shit. Kulay. Ay, brown. No. So, go. Sing, naglagot ko nimo. Ay, lang, babe. Katong Valentine's. Sige. Sana. Sige, nag-video na. 3, ikaw naman. 3, 2, 1, go. Balon ka sa langit, babe. Sige, 3, 2, 1, go. Yeah.